Hala! Kalami! Lantawa! Lantawa ang paa! Syaro! Sa akong pagkapormado, istiti kayo. Napay motor, sinaw kayo. Napay buhok, pilit-pilit kayo. Napay sinina, nakapulo. Syaro, dili ko kapasahero og siksi nga babae? Imposible. Ay matod pa sa uban. Maski daw unsa kalisod sa agianan. Kung imong ibalanser ang siksi nga babae, murara daw kagadagan sa highway. Karon, muadto ko sa pwesto. Akong pangitaon to akong pasahero sa una. Kadtong lumoy kayog paa. Syarog di siya musigay ang mga mata. Kung makakita siya sa akong porma, nga mukhang artista. Let's go! Hi, do guys, mga tricycle driver, oy. Init na kay diri ba? La! Hunong tur! Yawas! Alami sa pasahero! Hala! Kalami! Lantawa! Lantawa ang paa! Asa naman yung namasahiro ron diri, oy? Maski habal-habal, wala dyan ni Agi. Grabe! Busirte dyan kong tamang karong adlaw ba? Wa pa gani ko kabot sa pwesto. Pero gisugat na kog lamion kayo nga pasahero. Karon ka, anaon ta ka. Ay ma'am, musakay ka ma'am? Hala, aga tumaning driver atong una nga akong ginang batig na mo. La, gupuhan na gud niya. Masakay ka ma'am? O ya, namasahero day kaya? Masahero, medyo ko ma'am. Taga-adlaw, magkunda ka pa masahero dire ma'am. Yaasa di ka patod ma'am. Dira lang unta sa may skina ya. Dira sa may iskina? Aw, sige ma'am, angkas dire ma'am. Okay ya. Ma'am, pwede mahalog ka ma'am? La, requirements din na ya? Requirements man na siya ma'am. Kaya ang akong pagpamasahero dire ma'am is private naman. Dapat masiguro na ko nga akong pasahero safety sa nag-abot siyang destinasyon ma'am. Ay, sige ya, mahalog na lang kuya. Uy ma'am, larga na ta ma'am. Ay, sayam, naog lang kuya. Uy, ano manaog man ka ma'am? Di lang kung masakaya. Uy, grabe na unsa naman ka ma'am, di ba? Atong una. Ikaw po to kong pasahero, di ka mo sakay sa kuha. Unya karon di na po ka mo sakay. Sa di problema sa akong motor, ma'am. Wala dyan problema imong motor ya. Imo lang yung ilog, pati yung baho. I'm sorry, don't leave me. I want you Putang ina mo, ginagawa mo. Grabe. Baho di ko kayog ilog. Baho gidi ay. Pero sige lang. Palitan lang ako ng Rexona. Rexona na tambalan ni sakita. Ayo. Oh, unsay ato dong? Papalitan ro og Rexona call. Sige dong, hulat sa. Time pa. Asa man Rexona ini dua? Keren siguro. Dara dong. Sige ya, salamat ya. Sige dong. Maupro ko itong puanga. Kumana jud ko pamuta og Rexona. Pero tinag yung pakahumuta. Syarog di na neron makaangkas og dalaga. Time pa. Ag ako man ang pasahero atong una. Yawas. Pagkalamian na. Ay, salamat na ay namasahiro. Hala, agkataman na akong gisakyan sa una akong yung batig na wong. Ang gwapo lagi ni Sharon. Ya, pasakay. Nah, lantawa ra lagi. Sige ma'am. Wala na ako dira, ma'am. Ma'am, musakay ka, ma'am. Kuya, namasahiro di ay ka? Oh, ma'am, mo'y taga-adlaw man ko nagapamasahero diri. Asa di ka patod, ma'am? Bisan asa ya, mukuig ko sa imuha. Basta magkinaon sa manubag ka sa akong mama.
Grabe, gugot ni mo, ma'am. Uy, bita ma'am, asa di ka bato dun, ma'am? Dito ya, dito na sa may unahan. May unahan? Ah, sige, ma'am. Sangkas na, ma'am. Ma'am, pwede pa halog, ma'am? Hala, requirements na ina iya? Oh, ma'am, oy. Kaya akong pagpamasahero karon, ma'am, private na. Dapat, masiguro na ako, nga akong pasahero, safety nga niabot sa destination niya. Ah, sige ya, muhalog na lang ko sa imuha. Another. Uy, ma'am, larga na ta, ma'am. Ay, wait sa iya, panaugas ako. Uy, anong manaog naman po ka, ma'am? Di lang ko musakay sa imuha ya. Laoy nga nun, di man ka musakay sa kuha, ma'am. Sa una, di sa ka musakay sa kuha. Karon, di sa ka musakay. Ano sa problema sa akong motor, ma'am? Wa may problema imong motor ya. Ang imo lang yung ilog, perting pagkabahua. Yawas. Baho na sad kong ilog. Unsa na dito Rexona na akong gibutang kanina di ay? Kagi. Lah. Kitsap man ni. Grabe, giskam ko ba? Pagbantay lang ginagawa ning namaligya ani ba? Patilawon dito kado. Call! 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 Na, balik yun. Saon na ako ni. Call! Abrihin tindahan, call! Og di ni mo ni abrihan, call. Nakaton ko ni bongbong, call! Meow! Meow! Call! Yawas! Iring rin itingog! Meow! Meow! Call! Yawas! Wag gina itawo! Sige lang, balikan lang tiga, call!